Apply kong sundalo rin. Hindi ko gagawin. Apply ko kang sundalo kay may kong training ko. Push up, mga ko kayo. Ay, ay. Never see for you. Apply ko sundalo kay ako yung magsingir dito. May kay kong talent. Yan isang tingkad. Apply ko sundalo. Gamiton ko niya akong karate nga. Wa diri wa dito. Pakandag pang o. Ayat. Tayo, di ni mangkamit ang akong kusog eh. Ay, grabe, ultimong puto. Grabe, ban suga eh. Apply ko sundalo. Apply ko sundalo, sir. Naman! Sumay ka paghambog ni mo! Tuwa sa kanang kong gawas, sir. Matsudan siya pag... Okay. This is Sam. Sama, sir. Lewat ako, sir. Oh! Dawat kayo! Sir, apply kong sundalo, sir. Ano naman? Sumay ka paghambog ni mo! Sir, may ko mo training, sir. Oh. Basta ko mo push up. Unya, sir. Dapat ako, sir. Oh, okay kayo! Dawat kayo! Sir! Sir! Apply ko sundalo, sir. Ano naman? Sumay ka paghambog ni mo! Wani mo ribuan, sir. Kargador ko sa mong lugar, sir. Wala ka ba, sir? Gago! Perman, sir. Kusugan ka ni sir, eh. Gago! Sampulan di ka, sir, ah. Kusugan ka ni sir. Kusgan kay kanong! Sir, niya, sir. Dawat na ko, sir. Oh! Dawat kayo! Butaan kayo! Sir! Apply ko sundalo. Ano man? Sumay ka paghambog ni mo! May kay kumukanta, sir. Sampulan ta ka, sir, ah. No! Gago! Hilog! Una, sir. Dawat na ko, sir. Oh! Dawat kay kanong uy! Masasayang mga araw Pinapasama kita Apply kong sundalo, sir. Ano man? Sumay ka paghambog ni mo! May kumukarati, sir. Gago! Two moves. Three moves. Saman, dawat ako, sir.